Sa agi og pagpadayon sa atong gisgutan nga kung kita mo adapt sa mga pamaagi sa atong kaaway, our enemy, kana murag mapariha ta sa atong kaaway mismo. Apan kung atong abayran to repay good for evil, kung ato bang abayran ang evil sa good, what I mean is to repay good for evil is to become like God. Atong giawat siya. Kaya ang essential victory batok sa evil kadautan mo kana ang buhat sa gugma. Kaya diha bitaw sa Mateo 5:44 si Jesus miingon man, higugma ang imong mga kaaway. Panalangin ni katong naga curse kaninyo, kanang unsa ba ng curse sa Visayan, or do good to those who hate you and pray for those who spitefully use you and persecute you. So siya nagpada sa gugma, panalangin, pagbuhat og maayo o pagampo. That's how you overcome evil, with good. Now, dili man ni kay ingno nato murag panghuna-huna lang nga kadaugan. No, it's not an imaginary victory. Kini most revolutionary force kusog niining kalibutan na. O ako magdahom nga daghang mga Kristiyanon makabuhat niini murag lisod. So kung wala si Kristo diha sa imong kinabuhi, imposible kini nga mabuhat nimo, imposible. Thus ang mando mao nga overcome evil with good. Now Galatians 6:9 nagasulti usab diha, let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up. See? Now, mo na gimanduan kita nga pagka-overcomer na to. Now, ang Griego nga pulong sa overcomer is nikao. So, be an overcomer. Tungod kay gibuhat kita sa Dios ingon nga overcomer. Yes, He created us as overcomers. Mao man gyud ang iyang kabubuton. Kaya ang usa ka overcomer kini nagpasabot nga imong gisulob ang tibuok nga unsa hinagiban sa Dios, the whole armor of God nga gihatag sa Dios kanato pinagi sa tong pagtuo kang Ginoong Hesukristo. You see? So, atong balikon sa atong gibiyaan nga gikinahanglan nga kitang mga magtotoo mahimo og patas pariha, angay like-minded ba ang pasabot. So pangutana, kanus aman mo magkahimo pariha o panghunahuna, like-minded? Well, sa diha nga imong panghunahuna punting lamang nimo ngadto kang Ginoong Hesukristo. So mabito to akong giingon nimo daghang mga simbahan, mga kasimbahanan, ang ilang mga kongregasyon nagkagubot, nagkaguliyang, kanang disunited. So ang solusyon na usara pakana ang mga sakop sa kongregasyon sa pulo sa Dios aron mabusog ni sila og unsa magkapanag-iya sila og unsa Dios nun nga pangunahuna, divine viewpoint thinking. So man ang John 15:11 nag-ingon nga, these things have I spoken unto you nga that my joy might remain in you and that your joy might be full. Now ato manigisgutan sa last time nga perfect happiness is the end result of Bible doctrine nga nagatuyok-tuyok na diha sa imong panimuot, the stream of consciousness. O
Ang resulta po sa perfect happiness is perfect peace. Hingpit sa mga kalinaw. So kining maong matang sa kalinaw is not what we think humanly speaking, dili ni mga tinawhanon nga pag-describe. It is part of human personal love for God tungod sa metabolize nga Bible doctrine as itong giingon nga post-salvation epistemological rehabilitation. So, ang perfect happiness, kung balikon, is a result of reciprocity or vice versa. Ang imong paghigugma sa Dios tungod kay siya may unang nahigugma kanato. 1 John 4:19. Now, ang perfect happiness, hingpit nga kalipay, gitandi kini ngadto sa tubig nga atong ginainom karong mga panahon na katong gingon nga filtered water. Okay? So, do you know how water is filtered? Ako ka mag-explikahan nini. Kaning maong procedure ginganlag osmosis. Okay? Kay bisag unsang process by which something is acquired by absorption, pag surup. Okay? O kining maong process gihimo aron nga makanang filter ang mga contaminants o agig pagtandi nini when it comes to doctrine, kung bahin na ganing doktrina, unsa man ang mga contaminants, mao kini ang dautan ug ang sala, evil and sin. Busa, kung kining maong process himuon ang tubig na pure na, wala na'y sambog. Okay? It's now pure. Doctrinally, mao ka na ang perfect happiness. Mao ka na pagtandi sa hingpit nga kalipay. So, og sa diha nga unsa ka magtutuo na mahimong karnal, dili gid siya maka-eksperyensya, di siya makasinati ning maong hingpit nga kalipay. Ngano? Tungod kay naaman siya ipangtiner nga mga sala o pipila ka mga kadautan, some evil nga naa diyan ang maong reversionista, karnal nga magtutuo. So, ibaw ka ba kung sebot na ko yung pasabot? So, I hope we can see how important atong makita unsa ka bililhon to have this kind of happiness. Now, kanong sa amantang mga magtutuo makalikay sa sala ug sa dautan? Kanong sa man? Kanong sa amantang makalikay? When can we avoid sin and evil? Well, by rebounding. And then, di lang kay kutob pag-rebound, kundi keep moving. Padayon. Ayaw yung hunong. Remain in your residency diha sa operational divine dynasphere aron ikaw makapanag-iya nian ang maong hingpit nga kalipay. Joy. O yapag yun sa importanteng punto. Ang atong pagbati. Kanunay, no? Pwede na itong isubli-subli, no? Panatod kini nga di na gyud makalimtan. Emotion has no part in the spiritual life. Wala. Kung labot. It has no part. That's why sa diha nga atong pagbati mao mo dominar sa atong kinabuhi. Well, kita kontrolahon na sa old sin nature. Mao ni magadumala nato. O kung sa mahitabo, kung dumalahon natin sa itong kinayang makasasala, sige na taglunang sa mga sala. Hala, wala yun. Manang hantod mo sangko pagka, well, carnal of course. Kung sa may sangkuhas carnal, kung dili ka mo rebound, ma-reversionista ka. Kini kong pulong nga reversionist. Ang sagad nga gipanggamit ni inis mga, well, kadaghanan sa mga evangelical churches, silang gamit nila ini, dili reversionism, kundi backsliding. Mao gana. Alang lang sa kasayuran sa ubang wakay bawon ini, backsliding sa doctrinal nga pagkasulti, it's reversionism.
Kay gikan na pulo nga reverse. Ano sa manay reverse? Bali. Nabali na. Ang imong kinabuhi na nga bali. See? Na nga bali. I mean. So, well, of course, mga emotion itong pagbati sama sa kahadlok, paghigugma, kasuko, kalipay. Mo ni mga ehemplo sa mga pagbati. Excuse me. Now, every time we let our emotion rule our life, sa diha nga itong tugutan ang atong kinaiyang magsasalas pag dominar sa atong kinabuhi, we become vulnerable to committing sin. Murag expose kita. Vulnerable. Murag dali ratang danig yun sa pagbuhat o sala. Kaya nga no God, ang atong emotion mo rebuildi kung kini maunay mo kontrolar. When it controls, emotion revolts. Well, actually, ang sa magyud ang papel sa atong pagbati, what is the function of emotion? Well, in the spiritual realm, is just to respond, not to motivate. See? Igor ka na mo tubag, dili ang pagdasig, pag-awhag, motivate, dili. Emotion only responds to what is in our mind. Samtag yun na pagayo. Mao na nga, okay, balik ko na po nato ni nga, repetition and inculcation, bililhon kay importante kayo ni sa kinabuhi sa magtotoo. Ngano? Tungod kay ang tao by nature can just easily forget things. So, by nature ta. Well, tingali mo yung di man. Lanti pa kung panguna-una, di man ko kalimot. Well, magkasalig kasi mong kaugalingon ni unana. Saligi, hatagi ang imong Diyos sa imong pagtuo nga siya mo'y maghatag niya na. Okay? Siya ramang yun ang maghatag nini. Hatagan tag mayong pangisip, lantip kini, niya dali ratang makahinumdum. So mo na nga dinhi sa atong pagi, sa atong pagtuon sa pulo sa Dios, repetition. Balik-balik. Repetition and inculcation. Pagsilsil gyud. Mahinungdanon kini pagayo sa kinabuhi sa magtotoo. Kay lagi by nature kita, we easily forget things. Therefore, no na nga gihapon katong prinsipyo nga the rate of learning must exceed the rate of forgetting. Kasi ayaw gyud kanang pakadaki ang kapaspason sa imong pagkalimot. So, ang kapaspason sa imong pagkaton kinahanglan mo labaw ni sa kapaspason sa imong pagkalimot. O naghisgot man tag perfect happiness kung why personal love ngadto sa Dios. Ang usa ka magtotoo wa ugmad ni ning iyang personal love for God, kanang maong magtotoo cannot possess the gift of perfect happiness. Never. Joy is not mixed with sin or emotion. Dili mahimo. Dili gyud mahimo. Mura nagtubig ug lana. Dili mo na masagol. Joy is not mixed with sin or emotion, but unsa? With metabolized Bible doctrine in the purity sa pagkaputli diha sa pagpuno sa Espiritu Santo. Numdum ka sa Galatia 5:22. The fruit of the Spirit is love, joy, peace. So, ang bunga sa Espiritu Santo kiniha, ang bunga sa Espiritu Santo mao ang agape, kara, og irene. Agape, gugma, kara, kalipay, og peace, kalinaw, irene. Now,
Nasayo na punta nga, ang gugma o ang kalipay, magadala ka nato og kalinaw. Gusto? Love and joy bring tranquility. Now, dili kita makabati o gugma o kalipay, but we experience harmonious rapport with God. Rapport, kanang imong pakigsandurot. Okay? Na kay connection, na kay kanang pagkadugtong ngadto sa Dios. We experience harmonious rapport with God, pinaagi og metabolized Bible doctrine. Mao kana ang kanang lunsay nga kalipay, pure joy, pinaagi sa divine viewpoint thinking. Kay it has to be thinking nga binasihan, pinasikan sa pulong sa Dios, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Diha sa Santiago Kapitulo 1, versikulo 12, nagayon ka na sa in English, consider it all joy, my brethren. Now, what do we mean by consider din Nining mong versikulo. Consider it all joy, my brethren. Kina-consider din nagkahulugan og thinking. Paghuna-huna. Joy, therefore, is in our mind. Nasta. Balik na punta sa main principle nini, that the Christian life is a mental attitude life. Niya sa atong panghuna-huna. Joy, as Hebrews 12:2 says, who for the joy set before him endured the cross. Mao kini ang matang sa joy, kalipay nga ang atong Ginoo Kristo nagatinir niini, baton niining maong kalipay. Samtang siya nagabitay dito sa cross, ingon nga atong puli as our substitute 2,000 years ago. Tiyaw mo na, nagabitay siya dito, og mao na nga 2,000 years ago, of course, kadto nahitabo. Og kadtong joy, diha nagpapili diha kaniya. Wa gyud matandog. You see? Love, agape, joy, kara, mao'y magadala o makahatag kanimo og irene, tranquility, kalinaw. Okay? Our Lord Jesus Christ said, peace I leave with you. My peace I give you, not the peace that the world gives. Do not let your hearts be troubled, and do not be afraid. John 14:27. Mo kanay resulta sa spiritual momentum sa maong magtotoo nga diin siya nagatuman sa protocol nga plano sa Dios, sod diha sa iyang residence nga maong operational divine dynasphere. So akong sublion, akong balikon ang formula is love plus joy equals peace. Okay? Gugma, dugangan sa kalipay, resulta, kalinaw. Og ang gugma dinhi, wa kinilabot sa atong pagbati. Okay? Please, ayaw na ni kalimti. Kanang gugmahang gisgutan diha, way labot ang emosyon. It has everything to do sa atong mental attitude, sa atong panghuna-huna. Mauna nga, balik ko na po ito atong pulong sa Diyos sa Roma 12:2, Romans 12:2, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Renovate your thinking. Bag-uha ka ng imong panguna-una. So, agi og review kadtong mga areas of mental attitude nga ito nang isutan. Una nini worldliness, dili godliness. Worldliness ang una. May una nining area of mental attitude. Worldliness is not what you see outside. It's inward.
Unya ikaduha, inner happiness. Sulod nun gihapon nga happiness. Ug ang ikatulo mao na ni peace or confidence. Philippians 4:7. Unsa gisultis Philippians 4:7, and the peace of God which passeth all understanding shall keep your hearts and minds through Jesus. Okay? Kanang shall keep your hearts and minds, meaning safeguard. Di ba nga hisgutag security guard? Unsa man gyud tuyo og having a security guard? Bayon sa may, what is the purpose of having a security guard? Di ba to provide security and assurance of safety to the one being guarded? Of course. Ano hatagan siya og panalipod og kanang safety. Okay? Now, every believer needs a security guard. Ang matag magtotoo. Well, of course, this is literal nga security guard. Kining maong guardia, can only be acquired sud sa operational divine dynasty pinaagi sa pagpuno kanato sa Espiritu Santo. Now, ang happiness, ang kalipay, ato lamang makabot sa diha nga kita makapanag-iya na makabaton na og gugma, kalipay o kalinaw. Okay? Mo ni ang formula ayon ni kalimti. Love plus joy equals peace. Now, okay, unsa may imong ikasultis usa ka magtotoo nga gnosis ra ang iyang gigamit? What can you say about a gnosis believer? Well, ang usa ka gnosis believer, ano ba na magkakonsebot-sabot ni gnosis believer? Gnosis, academic knowledge ra. Knowledge understood. Okay? Wa ka na value sa iyang spiritual life. Until nga iyang tuuhan ang iyang nakatunan, then mahimo na ka ng epignosis. Dili na gnosis, kundi epignosis, over and above. Now, ang usa ka gnosis believer is an ignorant person. Ignorant. Ngano man? Ibaw ngano? Tungod kay wa man niya i-metabolize lagi ang wa man ma-metabolize ang iyang nakatunan nga pulong sa Dios. So dili ma-metabolize sa Espiritu Santo. Okay? So ang tubag, because he has not made gnosis doctrine into metabolized epignosis Bible doctrine. Iya gihapon tong unsa tinuyuan. Wa man niya tuyuha, wa man niya tuuhi ang iyang nakatunan, wa niya tuuhi, wa niya dawata. Nag-ung-ung ra siya diha sa left lobe. Gnosis. May mong iyang itudlo, may mong iyang isabuwag para apan wa ka na bili. Worthless. Why inunta why spiritual validity? Kaya di man magamit niya. Okay? The only doctrine that is usable, paminaw, the only doctrine that is usable in the life of a believer is metabolized Bible doctrine. Di man ina. Importante kayo ka ng point of doctrine. Only metabolized Bible doctrine is usable. So, why pause kung kutubra ka sa kahibalo? Naibaw rago ka. Memorize, ganit tingali ni mong labihan daghan ng mga bersikulo diha. Naboy uban mo, ingon mo sila, memorize naman ako ng Biblia ba? Kutubra ka diha, gnosis. Ug gnosis o nang imong nibawan. You are an ignorant person gyapon. Ang ano? Ignorant ka kay wa makakibaw sa unsay buot gyud ipatuman sa Dios nimo, o man nimo na tuuhi, o man nimo dawata. Sabot ka? So, whereas ang usa ka epignosis believer, an epignosis believer is a consistent person. He is happy bisan pag naas kauswagan o kanang
kapobrihon ba, whether in prosperity or in adversity, kay kanang iyang kalipay magpabilin alive because he has contentment. Na siya pagkakontento. So mo na gani kay mga suliran, 1 Peter 5:7, casting all your cares on Him because He cares for you. O kini gikutlo gikan sa Old Testament sa Salmo 55:22. Cast thy burden upon the Lord, and He shall sustain thee. He will never allow, etc., etc. Kanang burden diha mo nang yahab. Cast your burden upon the Lord. No, by the way, human efforts cannot assure 100% certainty. Ang human efforts. Only 100% confidence in God, pinagi sa iyang pulong, mo'y hatag kanimong kasiguruhan, assure certainty without any doubt. So, kung tinawhanon nimo, that cannot assure 100% certainty. Remember, it's all again in our mental attitude. Na gihapon sa itong pangunahon na every believer, anahan niya ng napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Available kini every moment of our life. Available. 24-hour, 7 days a week, 24 hours a day, 365 days a week. A year. These 10 problem-solving devices should circulate in the stream of consciousness of the believer. So, okay. Dinita ko to, bukan itong ipadayo ni Ugma. Ayaw, si Piyata ang sunod, sumpay nini. Atong gipanginahot nga ikaw, magmasubayon, makugihon sa pagsunod ng atong Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Ama na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong paghatag ka namo sa imong mga kamatuoran nga among gidawat, among gituuhan. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Ubanin kami sa among pagbuwag ng adlaw, iiway kami o ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik din in dapita. Aron kami makapadayon sa pagpakaon sa among kalag, ang tod nga kini makakabot sa iyang tumo nga maong espirituhanong paghamtong. Kining tanan mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.